ang bagdayan nila pangutana kay puro lipat-lipat. Kinsa may amahan ng lipat-lipat kitang yawa. Pauli sila mga anak sa yawa. Kasabanan niya yung kauban. Ang problema na Nooy, pod, nooy. Ay, tas ang ato pang kuliya na pagbagon yun natong ilang mga pangutana na bisanog. ayaw, kinisitan man na. Bisag dili kuhan, ang ato lang na. Okay. Ako rin aron ba? Pangutanan na po. Atong i-balance. Sine kay kanang bunyag sa Biblia. Kinsa man ang reliyon na bunyag. Protestante, Katoliko. Ang ganong mag-claim-claim man sila bunyag, gawa man sila gisugo. Katoliko na may gipungutan sa Katoliko. Eh ba, kanang lipat-lipat mo na ilang pangutana. Protestante. Ang unang namunyag ang Katoliko kay mo gisugo. Nya kini sila igor ramang reaksyon, igor ramang igor asa mabasa. Diwan ba ang Ginoo nga panglakaw mo basa akong gisugo? Diwan man siya, tudluin sila sa tanan nga akong gitudlo ninyo. Wa sa maingon nga basaha. Una nga ayaw balipat kay kana mga taong satanas. Aron ingon nga mabasa ila, ang ilang pangutana asa mabasa. Ingon ba si Kristo nga basahan ninyo sa Biblia ko iwalik? Ano ba tayo nimo? Wala di mabasa na kay wa man to magdasa ng basahon. Wa man to bulat Biblia. Tama. Ang ako, dili wa magdala og basahon. Wa magdala ang Biblia. So ako lang iklaro. Iklaro lang ako. Sa kanang tanan nga gibuhat sa simbahan, wag mali ana. Ang mali ra gid kadto mga magsusupak. Inisupak ko sila. Isa ko sa pay buhat sa simbahan. Supak ko nila. Atong kaon. Ano kung bago? Supak ko nila kaya magsusupak. Di pa katao ko na sila magsusupak. Okay. Last na ni, last. Okay, last na ni. Pag-anda do para kanang tong iksot. Okay. Last na ko nga pangutana. Muna kung last na pangutana. Ayaw patubag na nimo, bro. Matubag na nimo ba kung last na pangutana? Tanan ra natubag rep. Okay. Ang tudlo, tanang word nga tudlo sa Dios nga kamatuoran. Kanang kamatuoran ha? Ang Dios nagsulti og kamatuoran. Unsa man ang kamatuoran? Isugo sa Dios o wala? Nagkasabot ka nang imong gisulti pero wala. Dara. Nganong makayugo nga nahibaw ba si ana? Ang simbahan nagtudlo na kamatuoran ug wala magtudlo ka bakakan. Muna kung tubag sa iyong pangutana mo nang niingon ko nimo, nasayod ka ba sa iyong pangutana? Wala. Okay, tungtong. Mo lang na nakadaot lagi ba kay mangutana na kita ba? Iklaro. Iklaro na ko na kanang gitulo sa simbahan kamatuoran na. Nangapana ko sa Oo. iwan niyo po sa baka ko basulat. Kay mo sa pakiro man mo. Laman na ako. Asa may sa pas biyabe kay sa Ada lah. Okay na. Santo Mama hinauna. Lagi ada. Kana Santo Papa. Ayaw lagi ko duway lagi na mga yaga-yaga lagi kay. Santo Papa. Lisod na ba ng bitin ba? Saman, napatay. Oh. Mutana pa ko, di na. Last naman ko to. Wala, last naman to. Unsa man na mutana ko sa imo, unsa may amoy. Unsa may ikuan mo. Baptis mo naman to. Mo naman to. Mawali yung tayo. Napaisa. Sila Santo Mama. Napaisa akong pangutana sa imo ha. Sa imong pagkatao nimo sa kalibutan, pagkatao sa kalibutan ba? Ang imo bang pagtulunan sa Roman Katoliko nga mao ang bautismo nga kanang gitawag pouring o sprinkling. Mao ba na imong namatan o mao na ang kanang gitawag ba nga imo ang gatunan? Jadi pa kumutubo, mutuba ka ni bro, dito una ko na pupunta na. Wala. Piso-piso dito. Balik. Pupunta na. Ayaw giga. Ayaw tuwag. Okay kayo. Sige, tunggu na ko. Ako di kaya kung supak ang ilang botes mo ay nagsupi naman doon na silang Ibalik sa pupunta na. Buguya sa amigo, ibalik ka pupunta na sa kuha. Sa akong pagkatao na ako, Romano Katoliko, Diyoko. Muna nga, dili na ko nagidaan. Pero kung papadako kayo nga Roman Katolik, ang problema lang, ay nagtuon ko sa Biblia, niya akong nasabtan, na wala din nagisugo ni Kristo kanang gitawag og pouring kanang buwa o niya sprinkling wala gitudlo niya. So mo na karon Dios mo hala mo dayon ka isa wala mo dayon ka mo na
Kailangan yung sukulan. Okay. Oo, nagkaroon na wala na ko wala na ko nagsunod ng pagtulungan sa Romano Katoliko. Tumurang tuwag. Singit ako gamay. Ay, galing. Ano mo ko ni sa Brad? Giingon ka nga, dili mo ko na yung sakto ng tulos katoliko. Mangutan na ko ni mo. Kaya ito baga. Sa dihang nagpakisayod ka, Brad, asa man ka nangutan na sa Sabadista o sa katoliko? Okay. Ayaw pa makagal. Wala hindi ko mata. Okay. Okay, makagal. Huwag makakaya. Sa akong pagkabalo manggod, wala pa'y pastor sa ako ang panahon, sa akong pagka-Adventist. Nga naman, nagbasa man kong Biblia. Ang Biblia may nagpasabot sa kuha nga ang tinuod nga bautismo, isara. Mao nang gitawag ko, immerse. O kanang pustog. Huwag may Biblia, Brad, ka mo tudlo. Ang Biblia, basahon na siya niya na ay nagtudlo. Ang akong pangutan na, wali mo matubad. Wali mo matubad, hindi mo pangutan na. Ang akong pangutan na mo, kinsay nagtudlo ni mo, kinsay nagtudlo ni mo, ang una, Sabadista o Katoliko, yan yung mga Biblia. Ha? Ibali ba ya, mapasod yung katilakawa. Sige. Nga naman, kaya dihatid pa yung sa kayunok ko. Isa to, nakalimot lang ko sa sitas. Oh, ipangutan na siya. Ananias man siguro to, huwag ko mamali. Nakasabot ka ba sa imong gibasa? Inyo siya, wala. Usa na naog sila. Okay, pasabot niya. O pagkauman, mo na to, nag-ikot na bautismo. So karon, ang pangutanan nako, pupagalan, pangayog, isa may unag yun, nga nagtudlo nimo. Katoliko o Sabadista? Ayaw mo gabi ko na yan. Nailibasa. Matod sa kiyaw-yaw nimo ang Biblia, dili makatudlo. Challenge ni Igsoon. May nagtudlo. Dawato nimo og sa dili. Kung naapoy mabasa sa Biblia nga ang Biblia mo tudlo, dawato nimo bakakon ang Roman Catholic Church. God. Hindi man na maungi mo pa. Hindi makakabao, di makakabao. Natural yun sa Biblia, naagit tayo mabasa. Na tayo mabasa na, pero wag magpasabot ng Biblia mo tudlo. Ay, mabasa ka. Kinanglan yun ang lagi tao nga mo tudlo. Oh. Kinanglan yun ang lagi tao mo tudlo. Ayaw ko gamitin yung nga nanod. Pero magtagkuhan na na eh. Ang akong klaro sa imo, dawaton bali mo ang challenge dili. Kay ningon mo kay na nga ang Biblia dili mo tudlo. Nya naa mo koy mabasa, klaro mo kay na diha. Ang Biblia mo tudlo, mo matuto. Akong pangutana sa imo, dawaton ba nimo? Dawaton o dili? Dili kita mo tudlo ng Biblia, Brad. Kung dili, mabasa ra. Mabasa ra. Basahon na siya, naagay magtudlo. O dili ang Biblia may mo tudlo. Kung dili naagay mo basa. Yan na. Wala tayo mabasa. Wala mo ko problema na. Sinugoy na yung uwa. Hindi kalusot ba? Okay na. Asa ni sila? Wala ito pikas oh, di balhin. Asa? Kaya, dili naman siya mau. Yung sama na ito na. Nababasa na ang mga tos Biblia na. Pangutana ko. Kasi pangutan na. Ako pangutana. Hindi na matimo na ko ha. Matulog na simbahan. Hello. Sorry. Suppose. Hello. Sige, klaro kayo. Ako pangutana sa imo ha. Ingon ka nga Roman Catholic Church mao ang nagdala sa matuod nga bautismo. Sakto ba to? Biblia na ako ang basahon. Kay mo siya matubag. Binabis pa. Basa na ko. Ha? Basahon ako. Nga kini siya, nagpamatuod din eh. Sa matir, tinuod na simbahan. Wala nga akong klarohon. Sinulat ni San Pedro. Ha? Dili na siya pupulan, sinulat na. Si Simon na tinawag na Sipas o Pedro, bato, ng ating Panginoong Jesucristo, San Juan 1:42, San Mateo 16:19, ay ang prinsipe ng mga apostol at kaasang pinuno ng Iglesia, isang kapangyarihan pinakaloob sa atong Panginoong Jesucristo. Pagkatapos muling pagkabuhay, nag-aral siya sa Jerusalem, Palestina, patungo sa Roma, at dito siya namatay. Martir noong taong 67. Ang mga sulat nakalaan sa mga katipunang Kristiyano ng Asia Minor
naninigalig sa kanilang sa ilang kababayan dahil sa bagong relihiyon. Hinimok sila ni San Pedro na maging matatag na relihiyon ni Kristo sa kabila ng pag-uusig ng mga kaway, sapagkat ito ang tunay na relihiyon. Ang mga unang sulat na tinawag noong taong 63 sa Roma. Ito ba ko na yung pangutana nga ang Katoliko huwag yun ang tinuod na simbahan o iglesia. Sumala sa imong gibasa, Brad, nag-aral si Pedro. Unsay kurso iyang eskwelahan niya? Brad, watag magtima di rekurso ni Pedro. Nag-aral. Paminaw. Tanawa ang dagan sa Biblia. Ang imo pangutana, ingon ka na ang asag yun na itong mabasa ang tinuod na simbahan. Dili, nag-aral man. Sumala sa imong gibasa, nag-aral. Brad. Igukot ti ka diha. Unsa nga kurso yung ikuha niya? Nag-aral man ka siya. Murag ka ng imong pangutana, Brad. Waka makali. Wala ba? Sige, Kaya sasak ko sa mangutana ko sa kurso. Dili man mo insakto kung di ba tinul ka, Brad. Kukura na kung pamahayag. Kukura ang matuod na simbahan. Dili nang pag-edukar o gunsa. Kaya nasayod ka man. Kakanang mga tao na. Wa na yung mga grado. Pagkutana. Odegrado diya. Odegrado. Okay. Ang Roman Catholic Church mo ay nagtulo sa matuod nga bautismo or gitawag na niya bunyag, di ba? Akong pangutana sa imo ha. Asa mabasa sa Biblia nga gitudlo ni Kristo ang kanang gitawag og puring. Nangitagat mabasa na. Asa mabasa? Ayaw kong pangutana kanang tulong nga gikas imong baba. Kanang dawas gikas Biblia. Sige. O sa dili kuna dawaton Brad. Kay gikan na si imong baba o kuha na magikat Biblia. So ang pasabot nimo ang kanang iyong pagtulo sa bautismo kanang puring di mabasa sa Biblia o wala gitulo ni Kristo. Yes or no? Ano pangutana man kunin mo gisor no? Wa man ta magdebate. So di gid ka kamo mangutana. Hilaw nga pangutana Brad. Pagkutana. Hilaw nga pangutana. Nga naman. Ang imong pangutana yes or no? Wa man ta magdebate. Nagdebate pa be? Di ba wa may magdebate nga doon na be kipirmahan? Di ba nangutana ron siya nako? O sa tubago na ko siya. Kanang ginog poring, wala na kumadang akong libro. Libro gyud nga nagpamatod nga si San Juan, wala gyud siya gipunyagan dito daghan kayong tubig nga ni saom siya. Kung dili gibubuan ra siya. Nya naman po na ato man po nang mabasa po na Biblia. Pero sa karang togon, ilis pa kung togon. Ang bunyag kanya to, buo lang. Pero wa man tay problema na, bubuan nagsadi. Basta importante na tubig dili laway. Importante na tubig. Kaya ang tubig, bisag kung sa kagamay, simbolo ka na sa kalimpyuhan. Ang importante, ang simbahan di gamit og limpyong tubig, na ay tubig dili laway. Tama. Ha? Di ba niya, di lawayan, maging putlit pa. May nagklaro ko na to. Kaya may nag-advance na pangutok pa. Tama. Matod nimo ang bunyag o bautismo gitudlo sa karaan nga sinulat. Basahi daw ko kung sa karaan nga sinulat na ay bautismo nga tudlo dito ani sa Dios. Sayop na pangutana. Ganong sayop na pangutana? Kipunaan na po niya, gidungaga na po niya. Ang saktong pangutana bro, tutluan ta ka. Para kabalo jud ka mangutana para maipit nimo ng imong kalaban ba. Brad usa ka tinuod jud bro, nga naagit mo ba sa gibubuwas Biblia. Bisag asang klase nga Biblia bro. Bisag sa karantugon og bagong tugon. Nga na ba? Pagkutana. Okay, sunod nga pangutana. Di man kamo di. Akong pangutana sa imuha, namoy doktrina may tungod sa bunyag, kunya poring. Ang poring, English man na siya, sa Bisaya, buo kalagang tubig. Akong pangutana sa imuha, kanang pagtudlo sa inyong poring, kanang bubuan ba, murag bata, kinsay nagtudlo sa inyo ana, nga nagdoktrina mo ana? Kisay nagtudlo ng utana ka kisay nagtudlo murag ba ka kinapangutana kanang tudlo ay nagkukubra do kisa kay nagtudlo na. Murag nga nakapangutana tinata. Kinsa? Tudlo sa simbahan, bunyagi sila sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Ang nagtudlo ana si Kristo diha sa iyang simbahan. So usay gibuhat sa mga pare, mahimo
imong daghan ang tubig, pwede sa gamay nga tubig. Ang importante, doon ay tubig. Dili laway. Ha? Importante na. Oh, limpyong tubig. Siniguro mo. Ha? Para dili makaikyas ang isda brad, kay dango. Siniguro yun. Matod sa gingon nimo si Kristo nagtudlo ngadto sa simbahan. Akong ipangutana sa imo ha. Kanang inyong doktrina nga imong gisaysay karon mabasa na sa Biblia wala? Mabasa o dili? Mabasa mo na. Ningon man kagay na si Kristo nagtudlo sa iyahang simbahan. Akong pangutana sa imo ha, kanang imong gisaysay karon kay kamatuoran man na mabasa sa Biblia o dili? Basahi. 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 Naminaw ra iya ang kuano, Ang presidente. presidente. Ilum-ilum lang na. Hindi na pa isa, na pa sprinkling. Boring pa ganina. May problema na brad, siya pag-usap pa lang siya brad. Pagsabot og magkalisod ni, huli mo to. Solusyon. Yakin ka bro? Solusyon. Huli to eh. Diri ra ko sa dapin-dapin sa kayo. Pero murag master naman po ni. Ay, oh. Master ni. Ay, oh. Ragon ni. Isa di good. Moro man ang mga pangutana nga kuan. Ngano man nga magtudlo mga og ngalan samahan og sa anak og sa Ay, di Espiritu na mo- Santo. Ay isa. Ay, di na mo- Ay isa lagi. Oh, sige, sige, sige. Oh, nangutana ka kasi nagtudlo. Oh. Unya musupa ka karon ka kung tubagon. Oh, sige, sige, sige. Oh. Di ba ka nang sa dili pa ta mo kanta ang ayon man ng sista? Di gidi kasabot nga akong pangubangan. Kalya sa. Litso lang. Ha! Kalya. Oh. Dire na to. Atong kanon. Ngano nga nagtulo man ang simbahan ana tungod kay dinhi nining pagtulo ni Kristo muhaom ang maong gitawag bautismo kung bunyag. Daw. Yun dire. Pinahayag ni Jesucristo ang misteryo sa tatlong persona sa isang Diyos na tinawag na Santissima Trinidad. Oh, ang taong mabinyagan at nakatalaga sa Diyos at maging kasapi o galamay sa katawang mistiko ni Kristo at tinituro ni Jesucristo ang mga katotohanan dapat nga hindi lagi kita Tagalog ba sampalatayaan ang mga utos na dapat tupadin dogma at moral at mamalagi siya sa iglesia na katawan ng pinuno ng Eucharistia at sa pamagitan ng Espiritu Santo na hanggang sa katapusan ng mundo. Karon ako kay kibasa ko naman. Mo nang migamit niya na balikon ako walay kaso madaghan man ang gitawag tubig magamay ma-sprinkling mabuo man siya o pinalangoy unsa pa importante dunay tubig kay diha magamit ang formula nga gitudlo ni Kristo busa natubag na kung yung pangutana brad o ang kawani diha sa maong simbahan sila nang mahibalo diha nga mohimo madaghan man og magamay mabuo masaplig unsa pa importante dunay tubig natubag ko ng pangutana mo mupalit pa ganina buhap kog dos. Okay, ako iklaro ang ako ang pangutana para maklaro ni Mantubag. Agi klaro ko. Ako iklaro ha. May klaro. Ang akong pangutana sa imo ha mao ni ang simbahan nga Roman Catholic Church nagtudlo og puring. Akong gipangita sa imo ang resibo nga naa ba kay mabasa sa Biblia nga gitudlo ni Kristo ang word nga puring na ay mabasa o wala? Tubag. Ganang tubag. Ayaw lagi ko gamitin kanang pulo nga kita na si mong baba. Oh. Kay kana bikawas kas Biblia. Nangita agud og kanang gitawag og certification. Oh.
mamatuod. Ha? Gusto ka na? Ya, ang buti pasabutan na, mura kag nagpalit og sa supermarket na kay madawat ka resibo. No, ayaw kay paano sa mga kabar gamita sa na itong sentido kumunoy kay mura magdili. Di jud madawat matay bao man din ang makalitsi-itsi ng imong debate. Oh, mao mo din ang makalitsi-itsi kini mo kakamo mo tana. Oh, sige, pangutana ba? Okay, di magit siguro mabasa. Okay, at next question ta. Dili ka magi. Tulo mo na. Pinatuba ko na. Sige, sige. Dai pangutana. Dai body kay next. Sa Roman Catholic Church na ay tulo ka bunyag. Lumsan gitawag na siya o kana gitawag og puring. Dili. Kana ganing sitaw kana siya. Lumsan na siya. Kalimot ko sa term. Lumsan. Lumsan. Lagi. Isaon gani na ipagtunga. Ito nga. Yang isa kay pouring, yang isa sprinkling. Ang ato ang question diri, what nagisgot nga wala na magina. Ang ako ang pangutana sa imuha. Asa mabasa sa Biblia nga si Kristo nagtudlo anang sprinkling baga na ganing wisik-wisik nga bautismo, na ay mabasa o wala? Tubagon. Ang tubag mo ni ayaw pagkawas Biblia. Kay imuhara na. Imuhara na. Nikawas ka. Nikawas ka sa Biblia. Busa ka na imo pangutana. Ay ko gamit brado ka na pangutana bitaw kay karas imong unaw ba. Igamit sa Biblia para isakto ba pagpanubag nato. Kaya mo gamit ka gingana puro lang pangutana nga wa magikag Biblia. Murag lopay pa natin. May manikop na bro, dapat kayo badakpan. Kasi yung unaan ng klaseng pangutana. Anong gawa pang mga pangutana? Ka na bang muhanga, bita ko bro, ka na muhanga, mubaw, bita ko nimo. Kaya murag wa, di ka makapabaw na ko na. Matod manggod sa inyong doktrina, namang gud may bunyag nga sprinkling, kanang wisik-wisik ba? Wala gina problema no. Ay problema. Ikaw naman Di ako mangutana, lisod man mangutana ko sa laing tao. Dapat sa imo agi ko mangutana. Balik-balik. Kanang doktrina nga sprinkling. Ano na ni pangutana ha? Kanang ikatulo nimo nga bautismo, sprinkling. Ingon man nga di mabasa, so nagpasabot ba nga nagbutbuot ra mo doktrina nga wala gisugo ni Kristo? Di ba gitubag ka na brad ang tudlo ni Kristo? Di ba gibasa ko na? Unya diya sa tudlo ni Kristo, sulod na siya. Uy. Usa man din na. Ano na yung pag-iwan niya? Bunyagi sila sa ngalan sa man, o sa anak, o sa Espiritu Santo, tudloy sila. Sa kung gitudlo kayo, sa may gitudlo niya. Mabita nang gihimo sa simbahan, kay gitudlo na na. Ikaw rin di mo dawat kay, may katarangan po ka, kay dili magkakatulik ko. Natural doon na, magsupak-supak doon ka. Pero kami mga katoliko, di namin magdaghal pag istorya ka. Ang importante lang, mudawat me. Huwag mo na magsalig o mabasa sa bro. Ang importante, gitudlo ba ni Kristo? Gitudlo na. Mo na ang pinaka-importante. Sa kay authority mo na ilisumbahan. Doon naman ay gitawag. Kung sa kani balaod sa Ginoo. Dugay, malupag eh. Tapos kayo nina. Sumala sa Marcos 10:39. Nakabasa na ka na o wala pa? Ito sa kadaganda, di na ko katimas. Wakatiman. Okay, pangutanan na po. Unsa man ang gitulo ni Kristo nga bautismo? Ikaw ang gani, sulti gani. Ay, mangutana gani ko nga unsa ang gitulo ni Kristo nga bautismo. Kay sa Katoliko man gud na ay tulo. Ang duha buhat-buhat na sa simbahan. Ako pangutana sa imo unsa? Ayaw lagi pagkarat. Masaha gani. Di mangutana sa ko. Saya, bisaya. Bisaya. Tulong makakabagpang sa Katoliko. Basa to. Pagalo. Ay. Masaha. Masaha. May gingan lang. Kaya imposible mo lang. Kinatili mas bigay mo na may lumurya. Sa luto, lumurya. Ano na ito? Tama ba yung law-law? Diba? Bro. Ano mo ito sa Regina? Lagi, wala po man. Kan, katong niya ikuan, wala rin naman. Alas 4 naman to. Laging domingo, hapon na. 4, ano? Sato. Marcos. Marcos 10:39. Marcos 10.
Marcos 15. Hello. Yes. 39. Hello. Gabi basa rin. Gamay. Mga nidis, 30 at taon. Jesus, mitubag, ayaw ninyo siya Papunta to gani. pagdii. Kay walay tao nga maghimog. Nagamat to mga hawag man mo nagan. Oo, mitubag sila. Mingon nga si Jesus kanila. Magayon pa ka. Gayod kamo sa pagpa na akong gainan. Oo, makapabunyag kamo sa na akong nabunyagan. O pumunta na kung sa bunyag ang itulo ni Kristo. Bawas may bunyag tulo mo to. Ang bunyag nga gitudlo ni Kristo, importante na tubig o kililaway. May karon na to. Madaga, malungsan man siya o mabisbisan, mabubuhan man siya, tama gyapon na. Kaya nga naman, naagihimo gyapon na sa among simbahan. Ngita mo bata nga, ilubong na. Naagyapon na. Kanang bisbisan, kanang sapligan, naagyapon na. Bulak. Nara ninyo, kay abi nimo Brad, kini nga tong pagtuo, kung uban nato pagtuo, muga ko na. Pero di nimo uban nagpagtuo, bisan pag mga paot pa ninyo ang tuhod og niluhod Brad. Kung wa kay pagtuo, di ginamuga ko nimo. Kanang imo ang pagtuo. Isupak siya sa inyong bautismo. Gisupak niya, mo gani akong lipayan, kay supak siya. Mas muna kong pangutana kay murag magnalubog ba? Sa Roman Catholic na ay tulo ka klase. Itawag ang unang bautismo, itawag na siya og lumsan, immerse. Ang pasabotan ng immerse ato ipasabot sa mga naminaw ba. Kana ganing lumsan sama sa gibuhat ni Juan ngadto kang Jesus. Ang ikaduha sa Katoliko, sprinkling, kanang wisik-wisik, ang isa pouring. Sa tulo nga bautismo nga gisgutan sa Biblia, unsa man ang gitudlo ni Kristo niya lang tulo. Balik-balik ka pangutana, balik-balik sa natubag. Dara. Walay supak ang simbahan na. Lumsan man imo na siya. Biblia. Kay naipagtunga. Imo ba ng sapligan, imo ba ng bisbisan? Basta importante, dili laway. Idawat na sa simbahan. Biblia ba? Ha? Biblia. Basta tubig. O musunod po ka ni Kristong lumsan, di mga Diyos. Diyos bayatos Kristo. Kami mga Katoliko, nagmatkon na sadme, nga dili mi mahimong Dios. Kaya mahog na may Dios. Ang importante dito ay tubig, mo bito ng tudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, kinahanglan na agyoy formula, Amahan, Anak, Espiritu Santo, o tubig ang gigamit. Matuslog, mawisik-wisik, tirahi. Dili ka na word na lungsan, wala na. Kaya ang Bisaya sa pulong immersion, tuslog man na siya. Kanang tuslog, kanang lumos, bugal-bugal na sa 70 siguro, lumusan nila ilang gibautismo. Watay labot na, ilaan na, pero sa proper term gida na, immersion, tuslog, hiningon nga lumsan. Kaya iyang term ginamit, lumsan man. So, mo ni ilang trabaho, magbuhat-buhat silang terminology ba, nga di mao. Ang atakihon ng Katoliko. Paminawa ninyo ang termino sa ilang mga pangutana. Mabasa ba nga si Kristo nagsugo, ana? Si Kristo nagsugo og bunyag. Pero unsaon pagbunyag sa pare og siya gisugo, wala na valid nga tanan tubangas Ginoo. Pero ang importante diha nga ang gisugo, kinsa ang gisugo og sila ba o kita ba? Kaya sa unang siglo kanang Acts of the Apostles, ako'y mangutana nimo. Naabay mga reliyon na nga mga sulpok sama sa Ellen G. White nga nagsukod og Seventh-day Adventist, Iglesia ni Manalo ug ang Lito Gilias nga kwan. Kanang bunyag sa Biblia sa Katoliko na tanan. Bisag kung saan sa Katoliko ang bunyag, pasilabot nila. Butana. Eh dili man na mo nga mabasa ba nga si Kristo nagsugo og tuslog. Ang gisugo ni Kristo mabunyag. Ituslog na diha, boboan na diha.